pulis. Pulis? Imagine ko no. Kung gusto gani kang malingaw, page ni Rickmar kita mo lantaw. Iyang content pulos inamaw, ang naglantaw mura sag amaw. Kung naagani kay problema, page ni Rickmar mauy lantawa. Kaguol mawala ug hurot, mapulihan na ug kalagot. Iyang content na walay klaro, labi na ang iyang kagwapo. Pirmira siya nga kasab-an, di siya palangga sa iyang inahan. Page ni Rickmar grabe kabuang, malingaw ang batag tiguang. Bisag unsay mahuna-hunaan, sa content dili yun mahutdan. Abay Rickmar, abay Rickmar, nalimot kag umar ug tambal. Abay Rickmar, abay Rickmar, kanong niikyas ka sa mental. Ang video ni Rickmar lantawon, makalingaw ang facial expression. Labi na kung siya magtabi, murag yun siyag sagol ihi. Iyang content sagol-sagol lang, mukanta mo sayaw pangkagwang. Kung dili wak-wak o kaliwat, sa manok magsigig pangawat. Sige ka lang naagi sa imong dughan. Ang ngawat ang manok ma. Sus, kawayayo ng trabaho, Rickmar. Page ni Rickmar karon ni sikat, tungod sa iyahang kasipat. Iyang content nga pinalahi, ang maglantaw murag makaihi. Kung si Rickmar imong lantawon, imong baba di gyud matakong. Sa iyang mga pakatawa, makawala gyud sa problema. Abay Rickmar, abay Rickmar, nalimot kag umar ug tambal. Abay Rickmar, abay Rickmar, nganong niikyas ka sa mental. Abay Rickmar, abay Rickmar, nalimot kag umar ug tambal. Abay Rickmar, abay Rickmar, nganong niikyas ka sa mental. Na ay duha ka manag amiga nga mga libakira. Unya punos pagtukuig, magpagunasad sila. Ilahan na gyud punong undangan, ilang pagkatabian. Ang ilahang silingan dili na gyud hilabtan, di na nila bantayan. Pwerte gyud silang pagkadaghana, membro sa chismosa. Nagbuhat pa sila group chat sa mga libakira. Mao kini ang mga pangalan sa ilahang kauban. Mga karaang miyembro mo biya na sa grupo, kay gusto nang magbag-o. Alice, Vicky, Diana, Inday, Philly, Christina, Ilin, Kadri, ug Gina. Nina, Vilma, ug Norma, Leticia, Kuni, Aida, Janice, Ani, ug Wilma. Jennifer, Terry, ug Ima, Mary Ann, ug si Eva, si Arlene, ug si Linda. Manilin, Shoni, Rosita, Susana, ug Anita, si Olive, ug Marisa. Ani
apay laing mga member nga mag-usap sa New Year. Ilang New Year's resolution, biyaan ang kahimantayon. Mao kini ang mga pangalan sa ilahang kauban. Mga karaang miyembro mo biya na sa grupo, kay gusto nang magbag-o. Telma, Sonia, Aurora, Cecilia ug Lucrisa, Maribel ug Lolita, Francisca ug Violeta, Rosalie ug Clarita, si Helen ug si Cynthia, Bernadette, Miriam ug Ana, Maricel ug Imelda, si May ug si Marita, Lilibeth, Lucy ug Piria, Gloria ug Filomena, Elizabeth ug Lorna. Mao kini ang mga pangalan sa ilahang kauban. Mga bago nga miyembro mo biya na sa grupo, kay gusto nang magbag-o. Sandra, Hilda, Pasita, Corazon ug si Marta, si Bibi ug si Lilia, Monica, Virgie ug Sheila, Eugenia, Rizalina, Celia ug Marina, Marlene ug Angelita, Roberta ug Elina, Susit ug si Yolanda, Carmelita ug Rebecca, Carlota ug Lucia, Marilo ug si Melba, Soledad, Delia ug Rene, Clarina ug si Tisi, Nida, Dadang ug Nili, Barbara, Lourdes ug Sally, Lucrecia ug Arceli, si Bibang ug si Rene, Mercy ug Angelina, si Evelyn ug Alma, si Clara ug Rodora, Ambrosia ug Juanita, si Duna ug Antonia, si Carmen ug Pulasa, Lindy, Lisel ug Sonia, Raquel ug si Amalia, Matilde ug Ruina, Flora, Salome ug Ilsa, Laura, Ilmi ug Paula, Lily ug Margarita, Stephanie, Gloria, Amanda, si Nanette ug si Julia, si Monet ug si Hana, Jonah, Vanje, Victoria, Wendy ug Veronica, si Agnes ug si Mirna, si Joy, Nika ug Sara, si Shaina ug Luisa, si Maylin ug Joanna, Marilyn, Justin ug Sonia, si Ann ug si Marina, Mariban ug si Sandra, Mary Chris, Irene ug Jaya, Mary Jean ug si Julia, si Krisha ug si Clara, Angela, Jane ug Rosana, si Rose ug si Maria, si Chisa ug Sofia. Ipanganak ko sa kalibutan nga putot yun kaayo. Nag-edad nag-25 ang height mura pagkutso. Ibugal-bugalan ko sa mga taas nga tawo. Tawgon ko nila og putot ko di ba unano. Ngano kahang akong mama o papa puwerte mang tag-asa. Akong mga igsuon ang height pang basketballista. Ako ra ang bubo ngano kahang wala katubo. Nagsigi og kaon pero idadray ni dako. Maong nangita ko og paagi nga mo taas. Sa among balay maulaw na kung mugawas. Daghan na ko og giinom nga mga tablitas. Pero wala gyud ni epekto sa akong lawas. Itambagan ko sa suod nako nga amigo. Inigabag ang tuig puno ilukso-lukso. Mao puno na ang palihi sa mga pandak. Inig ka alas 12 mo ambak-ambak. Kay gustong mo taas ako ang gisunod iyang gisulti. Wala ko natulog kay naghulat sa alas 12. Sa gawa sa among balay dito ko nag-istambay. Aron taas ug ambakan ni patong kuslantay. Pagka alas 12 perti na kong lukso-lukso. Sa ibabaw sa lantay nga gabok na di ay to. Sa akong ka-excited wa na ko nakapantay. Kahapit na di ay mahugno ang among lantay. Sa dugay na kong balik-balik ug ambak-ambak. Ang saluga kawayan sa lantay kay nabuak. Anduhan na ko katiil nilusot sa salug. Pagkasakita na ipit akong itlog. Pagka alas
Bastos iperti na kung lukso-lukso sa ibabaw sa lantay nga gabok na di ay ito. Sa akong ka-excited wa na ko nakapantay, kahapit na di ay mahugno ang among lantay. Sa dugay na akong balik-balik ug ambak-ambak, ang salug nga kawayan sa lantay kay nabuak. Anduhan ako katiil nilusot sa salug, pagkasakita na ipit akong itlog. Pagkasakita na ipit akong itlog, may lang unta o pili ni nugok. Ang dato nga kawatan dugay kaayong madakpan. Ninilyon ang kinawat, tiruwa pagkipusasan. Abogado gibayaran para sila pipinsahan. Ang uban tuas gawas ni sibat na sa Pinas, kaysa kaso ni Ikyas. Kung ang pobre mangawat, tungod kay way makaon. Kung mo aksyon ug sibat, kukuron kulatahon. Isulodayon sa silda kung walay ikapyansa. Libre ang abogado kay wala man say klaro kung madismiss ang kaso. Mga dako kung madakpan, putson ang higdaanan. Na ay TV, na ay wifi, ug aircon ang prisuhan. Ang pobre kung mapriso, maghigda sa siminto. Mag-antos sa kahuot, way hangin alimot, manimaho pang utot. Ang kabus ug kwartahan, dako gyud o kalahian. Mga dato bisagsadan, mga pobre way daganan. Kay wa may ikagasto, ibayad sa bugado. Mo atras na lang in town, sa kaso di mo padayon, kay pildi man gihapon. Mga dato bisagsadan, ang uban gawas nun lang. Kay sila kwartahan man, daghan ug ikasarang. Mga pobre nga way nahut, sa ulo magpangutkot. Kay ang dagko nga kurakot, daghang kwarta ang gikuot, pero way pusas ang kamot. Ang dato nga kawatan, wala pa gayud nadakpan, sa gobyerno naglingkod lang. Usa ako ka model, mo deliver og parcel. Pirmira kong gi-high blood, tungod sa customer. Kay ang ilahang order, akong i-deliver. Ang mga receiver, daghan kayog parcel, pero gipang cancel. Na ay usang receiver, daghan kayong order. Palay nila sa squatter,
Nasaan tos parcel? Dalan pasikot-sikot, dugay kong naabot. Unya makalagot, kaysa akong pag-abot, gi-cancel og horot. Ang trabahong delivery rider, di lalim maghatod sa order. Ulan init kami mo deliver, bisag layo ang receiver. Usahay pasanginlan, kami kuno'y scammer. Ang delivery rider, ikurang mag-deliver, di may mga sealer. Ang trabahong delivery rider, di lalim maghatod sa order. Ulan init kami mo deliver, bisag layo ang receiver. Naay usang nag-order, na biktima sa scammer. Kay karton lang o plastic, ang sulod sa iyang parcel. Niyang sukua, ako'y iyang gikontra. Gihapak kus parcel, gitiunan og pusel. Tarong ha? Scammer ka? Di man ako'y seller, sir. Rider ako, sir. Dili ko scammer. Ang delivery rider, maoy mag-deliver sa inyuhang order. Ang tinuod nga scammer, katong mga seller. Dili kaming rider,